pag-ubi ni Ristore sa Vicente ato ang Andaya. pagtigong Yeah, Kuya Piting. maong dapit sa tinugdanan mo na 2023 ang pagsugod sa among pagtigong dining dapita dito sa Panimalay sa ato ang broad sali atong dapita ito dito itong ubos dito may magsugod o tigom o amo gani pong giibitar ang ato ang gwapo pastor Pastor Junior amo itong giibitar nga maghiusa diha sa pagtigom ni atong maong panimalay sa atong isuon dito. Mao nga nanglabay ang mga bulan nung sa tuot na mapuni atong maong panimalay mao nga nakasabot na pud mi nga mobali na pud mi og tigong dinhi na pud ani nga mo isuon na pud ani kay dako na mo pud ang iyang balay. Mo nga napurmag na to nga uban sa organize ni Pastor George nga ipurmag na George ang pagtigong og adlaw Domingo. Diha namin magtigong diha purmag na nga magtigong sa adlaw Domingo diha. Mao na to mao nga sa diha nga naglahutay ang amo ang pagtigong pagsimba diha sa ato ang Dios. Mao nga hunahuna na pud mi nga mutukod na pud og simbahan uban sa ato ang financier Pastor George. Mao nga nagsabot na mi nga mutukod na pud mi simbahan uban usab sa among Pastor Yermel nga duyog po namo diha sa pagpanarbaho niining maong building o dili gyud sayon ang maong gimbuhaton tungod kay bukat mo ni trabaho kay kining matag daplin ini bangagan mariini yung butang mga dagkong bato. Unya og wala gyud tay kusog ana gyud nga gihatag sa Ginoo. Pero gyud dili gyud kaya. Pan salamat kayo sa Ginoo nga gitagaan ra gyud may inyong kusog. Ani mahina aron matukod ning maong pundasyon ini kamutangan gyud mga bako. Og salamat pud sa kinabuhing Pastor Elmer nga nigumpin pud namo diha sa maong gibuhaton. O nagapasalamat ni Ginoo nga bisan pa kanamong mga pamilya nga gigamit pud sa Ginoo gitagaan og igong kusog aron lamang gid matuman nga matukod jud ang maong simbahan. O nagpasalamat usab ko nga nakapadayon nga bisan pa sa daghan mga kakulian mga pagsulay sa kinabuhi nga makaingon gani ko sa kong mana yung biyaan kaingon sa mupati takasapot na ining labi ng kakapoy sa tulawas mo to pasalamat mi sa Ginoo kay kung dili pag yun di Panginoon moro yun o mubati na yung takakapoy ba salamat kayo Ginoo nga gadasig na yun mo, itagaan na po ni kusok bisan sa maong trabaho mo bati ni kapoy sa mong lawas apan maulian na po di na mo po ni kapoy yung sunod adlaw. Muna nagpasalamat na yun sa Ginoo kay bisan pa sa mga kababayan na mong mga binalahin pag gama ini hollow block makamaon na po sila Termirna, makamaon na silang mo gamak hollow block
Una mo pagama mo ato ra mo nila. Ila kamo na sila yung gumagalo-vlog. Kaning niya, ilan din mga ginawa ni. Payo ni sa mga kubabinan. Murag di kita makatuo sa katabaho ba inag mga laki. Katungod sa Ginoo nga nagagamit sila ang mga kinabuhi. Natuman na himo jud. Oh. O nagpasalamat ni Miss Ginoo nga ang Ginoo gi naghimo niya ng tanan. O sa diha nga napurman na ni, uban sa among purman, Kadsali, mo na ni, nahimo na ni, lingkop na ni kuan, dim. Mo nga nagunora na po mi nga amo na yung kukuan hining tawarag sa lagunting atok mo. Umaw nga, salamat mi sa Ginoo kay sa kahoy yung problema mi. Pasalamat sa Ginoo ni ato ang isuon gaw norma nagigamit po siya nga nagdunit po siya kahoy o nga sa diha nga ang kahoy iyang gidunit mo gigpakabas dayon o mao na ni mga kahoya ang dapat ani. Pasalamat ta sa kinabuhi ni so natong norma nga gigamit siya nining maong kahoy. Salamat kayo. Kung sadya na gabas na ni, problema na po mi kay kanina pong paghakot, kay layo-layo na gusto. Kapoy na magkaistanan. Mo nga, nagpasalamat po mi sa itong buotang kapitan, pero wala na ako makita direct atong kapitan, nga maupod siya ay nag-offer og sakinan, karga sa mong kahoy, di dala diri aring kuan aring pisto diri mao nga naduol-duol jud ang amo ang kahoy kaya mo pong gi pero mo sa kenan mao nga pasalamat din po mi sa ato ang kapitan nga nag-offer jud siya sa maong sakyanan mao nga na trabaho na ni salamat po sa Ginoo nga gigamit po ang among mga kaigsunan, uban sa amo ang igsuon, si Brodriming. Salamat ka ay Ginoo nga gigamit ko siya na ni tabang jud siya ni ining maong gibuhaton, ining maong simbahan. Bisan tuod, kapoy kaya among lawas jud. Pasalamat sa Miss Ginoo nga nagmanampuson na gining maong gibuhaton. Mao nga pasalamat Miss Ginoo nga bisan pa maginungdan nga niya at karon nagtambong nining mga adlaw kay atong gi-celebrate o atong gipasalamatan ang Ginoo sa iyang kaayo kay di gyud ni mahimo kun wala gyud ang Dios sa atong ginabuhi. Tabang Dios Ginoo. Kay kapoy gyud ang among lawas apan pasalamat sa Dios Ginoo nga gitagaan gyud bumi inyong puso gid aron sa pagtrabaho ni maong bulaton. Salamat ko sa mga kababayan-an inyong si Manahona. Sila ni Aripod, ni Gupin po sa mga pagpanarbaho. Bisan pa sa maong mga kawayan na amo ang gama-gama ining kuan mga bintana. Salamat po sa mga kababayan nga ni ubay po namo diha sa pagpanarbaho inyong mga si Manahona. Mga salamat kayo nga naagid ang Ginoo nag-uban nato nagapang lihok sa matapusan nato. O salamat kayo sa Ginoo ang hinungdan nga niya at karon nagpasalamat ug atong gi-celebrate ang kaayo diha sa Ginoo. Mura ni ako ang pakigulong kaninyo mga kaigsunan ug salamat. Kung matawag tao church ng Gud no kay pioneering tawag ka pioneering some sa mga uban nga mga church gamay lang gid ang tukuron pero to God be all the glory dako kay ang hatag sa tumboy nga Dios dinhi nga dapita lakpakan ako tumboy nga Dios so sa balay pa man sila nag house church then karon ikatulog ini siya katuig so officially na gud last week of the month of December kanang every Saturday
mao na siya ang ilang ikamitingan sa mga official diri nga mao naging official nga Thanksgiving church anniversary din sa TJMM Baslay. So di na to nakalimtan na every December last Saturday ato nang ibitang sa ato ang notes of cellphone. Okay, so agiog padayon dayon gyud kasi gigutom. Adi ko na sila yung amin, no? Kasi gigutom, kay busog naman ta sa pulong sa itong buhay nga Diyos. And I believe nga ato sa ato ang celebration, dedication, celebration, then I think karong afternoon, mura siya, nani sila Christmas party. Dili kay sila, kita, na Christmas party din. So, akong gitawag si Kuya or Honorable Joselito Balsamo at papakat ito po nga Diyos atong pangayuan siya og short message musay na siya kasing-kasi atong papakat ito po nga Diyos Kuyawan na to. Bidaw, so daghang kay salamat may uto na tong tanan. So salamat sa Ginoo nga nakaabot pa jud ko sa inyong kuan Thanksgiving kay ganiha kong buntag sa iyo kong ngandam unta kay para dire nya kay wa na medyo ko'y laing nga schedule sa mo ang cottage prayer sa UPM sa Baslay mao nga gidali-dali re ginamo ganiha kasugod mi alas 9 gihuman ra ko namo alas 10:15 kay parang maka atin ko dire pero wala ko mag-expect nga kuan akong huna-huna maniudto na lang ko dito kay karong pagkaalaw na muadto ko subos kay katong usa sa mo ang kuan dire ni taliwan mo pod gikuha ako sa Ginoo nga si Pedring na muadto po mig Bisaya o sa gihapon ako tamong gipasalamatan salamat sa Kinabing Pastor George so kaila kay nako ni kaila kay ni sa akong amahan kay sila gini sa unang nga panahon ilahaning kauban gini sila so dako na kong kalipay sa ako ang mga natong tanan sa atong mga kaigsuonan dinhi sa mga pamilya Andaya nga lain na pod nga panimalay sa Ginoo nga natukod ini maong dapit kay sa akong lantaw mas nindot nga daghag simbahan kaysa daghag pulangan ang barangay, di ba? So mao nga in behalf sa ato ang kapitan wala man siya ron. So kami yung mga barangay opisyal nagpasalamat gimi ug daning kamot gimi pag-ayo uban sa pinanggan atong kapitan dire nga daghan pang mga kasimbahanan nga mga Pentecostal nga matukod sa kanang barangay Salvacion. No. Wala may mawala ta magpanugunsa na nga title kay ang title pangraman na siya ang importante ra gyud nga ang tanan nga mga katawhan diri sa barangay Salvacion do naging pag-ila nga tinud-anay ngadto sa Ginoo tunay pakigrelasyon nga tinud-anay so ako gyung gipasalamatan so naglantaw ko sa gawas ako mga kaigsuonan sa una nga wala pa naning kanang ni duolog simbahan nakita nako karon so salamat yus kayos Ginoo. So pag kita nako ako naka-appreciate ko maayo sa kinabuhing Kawardo kay muagi mo guni siya sa balay nya muagi siya sa buntag kay mudagyaw diri muli siya gabi ina kada hapit kada adlaw nang nakanay ko salamat Lord bisag wala ko ikatunol nga dakong salapi para nila pero ako mga pag-ampo ining mga simbahan nga permanente nga nagsuporta diha ni maong iglesia kay makaingon ko nga mas dako tag kanang ikaambit o ikatampo diha sa mga pag-ampo kaysa sa lapi makuan ra man na pero ang pag-ampo nga permanente kanunay naghatag nagkusog ining maong iglesia na nga akong gidasig ako mga kaigsunan nga padayon ra gid ta so salamat sa Ginoo nga nahimugso ning maong iglesia unya ako mga pag-ampog panghinaot nga din sa kanunay magpabilin katong naa na ni nabilong ini mga iglesia padayon na gininyo pagpakigrelasyon nga tinud-anay ang Dios ining mga iglesia
tungod kay inigbalik sa Ginoo, wala na magbasig ay si kuaning katuning kuan mo ni luwason kung dili kitang tanan magkauban ra gid dito sa langit. Pastor George kasi nate na mi kaayoan niya kauban gini namo pero nagpasalamat jud kog dako nga gikan kaniadto hangtod karon wa di kausaban ang pagpagamit sa Ginoo nga siyang kinabuhi. Nga ini mo iglesia, congratulations ninyong tanan mga members. Unya manghinaot jud ko nga naa ra gid mo pirmi na kong kakit-an og naa gani mawala ninyong mag-uol jud ko. Ha? Barangay Salvacion naman dire tanga kasagaran na dire Bisaya, Sitio Bisaya, Sitio Basak, dire nga area sa kaning dire nga sa proper mo na nga kabisado kay nako inyong mga nawong. Unya manghinaot jud ko nga hangtod sa pagbalik sa Ginoo magpabilin jud mong matinud-anon diya sa pag-alagad sa Ginoo. Kay mao ginay atong kalipay, mao nay among kalipay kung ingon nga naa diri sa barangay. Kay kung ang barangay daghan mga Kristohanon nindot ang dagan diha sa atong barangay na daghang mga blessing nga moabot diha sa atong barangay. So paningkamutan nato kita nga naa diri sa Barangay Salvacion nga nagtinud-anay pagpangalagad sa Dios nga napundar ng aning nga iglesia magtinud-anay kita pagpangalagad sa iglesia diha sa Ginoo niya. Ako lang katapusan ako nga message nga kung unsa may mabot diha sa simbahan mga problems ba unsa ba diha kinahanglan nga mo baro kita nga lig-on sumala diha sa unang Korinto 15:58. Diba si Pablo naghangyo nga pusang nga minahal ko mga kaigsunan barog kamo nga lig-on ug dili matarog. Sa ato pa na ay mga pagtayog na dili makawang. So kaning inyong pagdagyaw diri dako kay nagcounted nga tos Ginoo. So daghang salamat akong mayon congratulations. Maayong Pasko na itong tanan, ang Ginoo magapanalangin din ng mga iglesia. Ako'y balik sa atong iglesia. Salamat sa itong magdikong konsyal na kami nagpaluyo sa mga katawhan. Ako nagpasalamat sa inyong mga kaigsunan nga niya karon nakatambong ni atong unang pagsimba ni balay tigumanan o sa atong head pastor sa Valencia. Sa di pa matuta sa panood ko, tumyan ng talaga pagting katuhan Ginoo. Salamat sa imong kayo, sa imong gumbang paglubad sa mata ko sa kanamo, nga naakan na kay Ginoo sa mong taliwala, nagabantay, nagabusisyon Ginoo. Salamat, kikan sa pagsilang sa adlaw, nga nidangag kami ng taknas kutuhon, nga safety among kinabuhi, bisan pa sa pagbiyahe, aluha nga sa kinang Ginoo, naakan na ikulo na kauban, nagabantay sa mata ko sa kanamo Ginoo. Salamat ni mo dapit, nga nagpala kano kaglibon ko lunda magabantay magaproteksyon sa matag usa kanamo bisan pa man Ginoo ning una nga paggamit ning palatigumanan kana ikalo nagabubog panalangin sa makatawhan nga naa kanulay ila pagbati ug pagkugman ning palatigumanan. Dalay kon ka Ginoo, salamat usab sa panalangin nga amo karon nga pagambitan makata kapiskay kapislawas makata Ginoo kusog sa among kalag Ginoo nga samtang kami nakapadayon sa pag-alaga at servisyo niya kanino Ginoo. Dalay kong kamahan, kining kalugmaya, ako'y balik pinay Ginoo. Amen.